watching. Hi guys! Welcome back sa among channel. So, kauban ako karon si Juda. Tara si Juda. Akong anak kay wala akong bilingaw ni Juda. Ang among buhaton karon, iya kong make-upan o iya kong punga na akong buhok. Tan-ano to ko unsay may imong naong nakuin niya, unsay may imong resulta kung magwapa bata o mamaot. Okay. Si Juda guys, dili siya bayot ha. Wala lang gibilingaw. Kasi ginan nga, nagkape si Mami Juda niya siya nga. Sige, make-upan ka na ko. Giya mo kung ipungat-pungan ganiha mo nang nakahuna ko nga mag-make-up na lang ni kay wala lagi milingaw kay gikan pud nag-uwan lapo kay sa gawas dili kalaag si Juda. So narami diri sa sulod, wala man pud may TV. May laing lingaw gid in town ang among kuan lang sa nang internet. Pero mahurot ta pud ang load. Kay load naman ang among pag-internet. Wala na feelingaw. Magtirutukay na man kanunay. So mo na nakahuna mi Juda kay natog naman pud si Jared. Ako kapatanaw na si Jared. Nagiduyan si Jared na siya diha sa natog na siya maunang mag-vlog ni Juda. So amo tang vlog karon house tour amo mo ito sa balay pero inya na lang to siya nga vlog. Ang amo i-vlog karon make up sa make-upan ko ni Juda. So dara amo mga gamit sa make-up. Dara amo mga gamit sa make-up. Ang sulanan sa among make-up kit kay Alaksan. Sula nagtambol. So mo to ready na ka Juda? Ina sa tubangan sa kuan mo na ready na ko. Ready na ko. So magsugod na ta guys. Good na. Ano ka lapit? Okay, kape na si Mami. Ano una? Dili na ko siya duluan kung sa yang unang ibutang basta kay bahala na siya unsa yang ibutang. Ano na to, atong i-rate kung kamaubot makeup si Juda. Si Juda dahil guys, 6 years old pa siya. Piyong kuno ko. Ay nako, kung mamata na ko ha. Kasi makatugog, piniyong ano eh. Lumang bilang may ha. Nakaro ba? Atong sa amin guys, kaya sa amin sa motor. Sige, go. Bala si Juda kung sa iyang ibutangan sa akong naong. Basta kay tanaw na to kung kamao ba siya mag-make up. Tanaw good ni Mami alas tiil. Iya kong butangan og BB cream. Asa kanina ibutang ang BB cream? Ano? Ano na? Bawa lang. Taro nga ha, kung magwapas Mami, bantay kumaot. Ay, ini hangin. Ay! Bulan to vlog. Napit ko naman kay Mami. Ano tikas? Sorry ko ano pa pala hangin. So guys, dapat si Maika guys, oh. Yeah. Di ka na siya nagtanaw og video sa laptop na loading man wala ng video. Ang boring siya, wala may boring yung miris balay, wala may mga lingaw. Ay, naguba lagi ang TV, wala pa naayo. Didi sa gikan na. Kasi ako sa didi mo may. Lamay. Sige, silang duha ni Maika may mutabang og makeup na ho. Magwapa yang ilang Mami tanaw to kung magwapa ba ilang Mami ani ang style. Nod. Si Maika guys, kuan pa siya nang 3 years old. Bago pa siya nag-3 pag September 2, dan pa kay siya kamao istorya. Ako kay bawngan. Ako ko. Let's go find artist. Nah, gitu. Eh, kalau nak beli, mesti kita sini. Pakai mesin. Eh, kok bukan yang sasa sasa. Sara kay tawag. Sama na siya undoy. Kananan magwapa si Mami ha, si Mamaot man murag wakwak. Apa sa Halloween ay. Oras may ka. Nakilay po yan. Kilay na pud kuno ta guys. Tara to kamao ba si Juda man kilay. Brush na.
Ano yung brush guys? Gamay naman siya. Hindi mo pag-ilog. Bantay, di magwapas mami ha. Natuson mo lang luang Juda. May ikaw, di magwapa. May ka, manggod. Nagpiyong na lang ko kay para di ko makakita ang insay ka ng sulta. Para surprise. Ayaw, brasi akong aping may. Walay labot na. Hindi na brasan. Nani, may ka. Dana, ani. So wala ko lang tanaw sa amin guys para ma-surprise ko kung ay para ma-surprise ko kung say ko rumas ko na naman. Nana. Sige, ayun. Dali ka dali ang mag-meet up na pani. Uy, dili nga naon. Dila man lipstick, dibuto man na. Sige. Na. Na? Apa mo? Na. Ubi ka maka. Balik-balik ang lipstick style lang. Anon, ay butang lain ko kay bawo. Sama ni. Lipstick na. Sige na lang. Ay, buhay. Sige. Gimana bang lipstick ane? Tadi buka kami ha. Anon, lain. Kapan ako guys? Wala akong take-up tang. Nakita ko din lain, bitin. Hindi asa na yung butang. May buhay na eh. Asa na utang? Asa may butang ikaw, bitin mo. Kapag. Nanti kayo di magapas mga mantik na ako. Mantik kayo di magapas mga ha. Anak, may buna. Enaw na ka. Okay, so umana siya pick up sa kung naong guys ang iyang buhaton mamili siya Arios. Nakoy mga Arios ari natay sa kung mga maguwang dara ano yan sudanan ano siya. So magpili si Judag Arios niya iyang i-Arios nako kay iyamang yung pagwapahan lagi iya kung nga Ariosan yung gapahan. Ako isudi. Ako. Ayo. Okay, utang sa Arios. Sis, next Arios. Bilas na. Tindin mo. Hello. Hello, kansa. Bilas. Mana? Mabugi na si mami. Para magwapa. So, kapit na mga malang atong pag-make up ni Juda guys. Gamay na lang ang anak ko Arios, na ko make up o sa buhok na lang ay. Yun lang tayo mag-ilis kay Hago, ilis-ilis eh. Wala na sila magpanong ko si Dad, buong ko. Sabi ko yan. Ano? Masapin ko malo. Tama ha? Naglakad, nga pilis ulit unas. Ha? Nalak ko? Hindi, masih ko truman. Ingat nih, sendiri yang itu nak apa namanya? Bukan mantap banget. So isa din nung pumunta ako sa amin kung saan natong namin. Mana? So ato sa amin. Seryoso kaya ito makeup artist are. So mana. So mo na nato ang gaya eh. Maot ko no. Banteg maot daan ha. Daan guys. Pagkat ko ni. Una-una na Juda ako sa mag-upload na may video sa YouTube mga kwarta lang kami. Pagkat ko ni. Mga kwarta. Iba mo siya nga. Nakakita mo gud siya sa katong vlog ni sa Toshing Pinchan channel si ito sa shout out ba? Ito siya option kanina. Kwarta na ba? Kasi dagang views. Nakapalit ng duwaan guys. Nakapalit ng duwaan sa duwaan. Ay.
Ah, mas kita. Ay, ano nga, bigong. Jalan ko rin. Kagagin mo. Kung mga bata pa ba may? Kain ka, naon eh. Kain ka naon. Ang kunin mo ikaw, namitan mo. Pwede kita tumaw. Hingga ka na bata. Wala na, eh. Bigong. Bayang, di eh. Hindi mo na. Eh, bakit ganyan? Halipugan mo, ganyan. Gapon, mami, onday. Mantay ito ka, makaka. Gapon si mami, onday. May kamod kay. Lain ang tanawan si mami. May kamod kay. Higiguan. Yan ang lain, mantangan si mami. Noon sa di ay. Higiguan ng may ka. Ah. Ana? Eh? Hindi na arap, pugong na yun. Ah. Kung nalay pugong, di ka mo. Hindi daw eh. Ito ko na tanawan guys. Nindot to guys. Nindot good guys. Nindot yun. Ito, Nindot, tanaw yes. ko sa amin to. Ato, tanaw sa amin to. Unsa na inang ni mami. Kay, nindot pa ko na isuda. So, ato sa ipiyong ato mata. Ano na mo na yung sa amin, no? Nang sa amin. So, atong tanawan. Check. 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 Muna tong naong, guys. So, muna tong finish product. Muna matagisugdan na ni Juda. So, muna yung minik-upan ni. So, Asa? mura man nag-overdose makeup. Grabe, atong blush on. Ay, sobraan mo nagkulata. Atong lipstick. Atong lipstick, medyo okay gamay atong lips. Buwan din eh. Nakonsensya siya guys, iya ko natatapuhan na. Sobraan na itong ngaping ani. Sobraan na taga-blush na mga na-crush. Lupik pa na-crush. Agilay na to. Oh, agilay. Na ba may kaya ito buwan? Tapuhan to ko ni Juda ka naluoy siya. Ano to ang katin? Saan na lipstick ko ako? Ay, pahay siya masina. Pa rin, human di ay. Ito buwan. Na? Na? Nakay, manghilam ko sabot si mami. Oh, man. So, Asaw na si daddy na eh. pagkitan sa mga ko ang daddy kung siya na puro masang naong pero so guys, muna na ang maposing sa ta. So muna niya tong final look nga made credit to Juda Bisalel. So guys, salamat po nga sa inyong pagtanaw. Hinaot nga nag-enjoy mo. Kung nag-enjoy mo kalimot sa pag-like and subscribe sa among channel para makakita pa mo sa lain ng mga videos nga maabot. I-click po niyo ang notification bell sa ubos. So, lipstick na dyan murag na okay gamay. So, more pa guys. Thank you for watching. Juda! Ito, ano to si Juda? Atong sabi, kasultin mo sa naong ni mami. Sabi, kasultin mo sa naong ni mami. Yung gibuhat. Nagwapa na siya guys. Na, kung gusto ka kung gusto mo magpa-make up. Kung gusto mo mag-make up guys. Tanaw ari ba? Kung gusto mo pa-make up. Kung gusto mo mag-make up. Kunta ka lang ko. Tanaw. Punta ka lang ko. Dagan. So, more pa guys. Thank you for watching and see you on our next video. Bye!